Dali apon. Ay saba. Ya ya po nimo. One tali. Pero nga diha kay mayroon maglalim kwaon. Ipagin mo tarong og gunet, mayroon bag ikay mo sabay. Dai, di ako ni usa. Ay ay apon. Tara, nagawa na sili. Tuyo! Tagaya gasolina mga gaon para kusog mo tuyok rami. Luto na lang kayo na opta na magdagat. Basen. Kauna na oy. Wa na baga usa lang ka buok. Bugo. Dako utang ta walay utok. For today's video, narita sa tong bagong spatron kay maghimo tas tong tambayanan. Ah, yes. Nano may daan gabi kay aron ready na karon. Oh, yes. Ready, ready ah. Ato ning parisan og kumbutan mga gaon. Ano kubutan? Og atong parisan og sila eh. Atong parisan Patay, og okay, ikaw lang gani kumbutan na, di ginukumukaon. Makahilo ba yun? Makahilo na eh. Donsol mo na agad? Donsol. Donsol. Tara, green. Lalabot na sa atay. Tara, tara, kita ka na inig nga, muburot ng ata. Ah, inig sidlit sa ata. Ara, Sakubangan ko lang siya. Dara na itong kumbutan mga gaon, ato ning gilimpiuhan daan. Paslakay na itong dagang sili. Di lang ta magkapil og demonyo kay grabe suga. Sana all. O sige mga kaon, mag-andam na ta kay ato na ning isansan diri sa kumbutan. Tanawa sa ninyo ang among pagpanolo. Wow! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Diyan na taron sa to spot mga kaon, ato nang sugdan og pano. Yes! Mga kaon, wala sugdan na natog sabay mga kaon. Oh, sa duha tulo upat lima. Kita ko ko Martin. Dali apon. Ay saba. Sa pagkaya ya. Ya ya po nimo. One tali. Let's go. Ayo. Dar shoot. Bro. Daghan. Binasag spot na mo mga gaon. Grabe, ispat. Ispat ba? Oy? Spot. Parehara na oy. Pagdali oy. Lah, Siko po ni. siko bro budo yo. Tayo to budo. Ah, pakit mga agad. Fresh and spicy. Ha? Fresh and spicy. Pasayan on the mix. Pero nga diha kay mayroon maglalim kwaon. Ipagin mo tarong og gunet, mayroon bag ikay mo sabay. Dai, di ako ni usa. Ay ay apon. Grabe naman ni kuha agaon. Teh, namihod ra ba? Tambok gini. Mga gaon, sakto na itong kuha mga gaon. Murag ubay-ubay na gyud. Ubay-ubay na ni agaon. Ah, o mga agaon, di asa mo kay adto na may. Pira bitmaster ko no. Mga gaon, for this video, nakita na mo mo og Ferris wheel nga pinakadako sa kalibutan? Mga gaon, nakita na mo mugagtang pinakadako sa kalibutan. Ulay, ulay gid ha. Aktang, ila aktang. Mga agaon, nakakita na ba mugbuang? Payong na gay, payong. Payong. Tara, nagawa na sili. Asa ang atong demonyo ipaulahin eh. Di dugaya pumalata mo ilong mo murag takong oy. Asa lapuan na nimong electric pan bitmaster ay. Ang payong gani. Dinala ni Ferris wheel. Awa pa kabuhat bitmaster ni. Nga kong payong. Oh, no, Kay no. karon man kay sa tibok libutay karon man gi buang dire. Mga gaon, pinaslakay na. James Red, ang lamas ilunod. Diara. Lagotan sa mo. Lahos ni tusok. Sunod, James Red, ang vitamins ipaslak. Tara, paboto sa lubot. Yes. Muna yung vitamins sa mga artista mga gaon. Coco Martin og James Red. De, Piulo. Yulo Pascual. Kanang James Red, ang tangad ilunod. Diara pahumot. Sunod James Red, ang pasayan ipaslak. Tara. Lah. Sunod James Red, ang protimpla ilunod. Diara kumpleto Ricardos. Sunod James Red, ang usa kumbutan ipaslak. Ah, ato ni paslak, ato ni iuli. Ato ni iuli agaon. Agaon wala ato na sungag. Nga atong pinakadako masilingpan. Butang. Mul. Teka, teka. Tagaya gasolina, mga gaon, para kusog mo tuyok sa rami. Shout out dali, shout out, shout out na to amigo. Chassis Works. Mga decals ug aparel nilang tirada. Chassis Works sa Danao. Oy, shout out sa si Wok. Gaya kulating. Ay, daw, Wala tama po ka na with this thing. Saba na ko man kapuslanan imong gibuhat dira oy. Nani tubig oh. Naa makatasa pa, dinagi na tubig. Na naagi utok bisag gamay. Digi karon mo toyo. Ah, vlog, grabe oy. Tuyok pa yun. Oh. Buang. Maninit mga gaon. Chill chill ba yap. Tagaya gasolina. Taga. Gasolina naggabas. Lawan ah, oy bus. Nilota wala wala pa. Mga gaon, muni ti mailhan nga luto na ang kumbutan kay nanlutaw na ang tanan. Awa, hapit na. Nya, Hapit na mo lutaw hasta ang kumbutan. Hapit naman ang lutaw ang kumbutan, luto na na. Wala kayo. Sa may paypay, tubig. Muna ti mailhan nga luto na. Loko na. Luto na lang kayo na opta na magdagat. Basen. Pauna na oy. Wala baga usa lang kabuok. Bugo. Dako ang tao, walay utok. Na. Mga gaon, maghimo na ta sa atong sus. Darato sili, mga gaon. Ah, da. Ay man, gihimo ka ng lamas oy. Tabang mo kumot diri oh. Kumutong ng naon nyo ron. Sunod, mga gaon, patis. Papaitom sa lahat sa atong mata. Itaw ba ay raw na gid ka mataw na oh. Aba po, makita sa social media. Asin ka. Mga gaon, dara pabudlat sa mata. Ay, oy. Hoy, Budlat gini eh. Budlat gid na mata. aron budlat ang mata nimo. Ay, iba ni ba? Iba ni ba? Grabe naman dito. Imo utok ba? Imo utok ba? Ipaayo na ka kurdong. Basin wala na wala dingunon na. Mga gaon, plastar na. Wow. Sabi ta, porselya. Mga gaon, bawal na ipakita ning ata kay masuko ang YouTube. Ang pasayan, wala asa ra karon. Itom nagkolor. Luto ka na. Luto na ka na. Tumino na ko murag wa mo gina maluto. Mga agaon, eating na. Kanang mubay pagpanikop niyo ba? Ah, mubay pagpanikop niyo sa masay. Naon taglapok, mga gaon. At least ang sili na agi hapon. Putos ni taon na silir na. Mga gaon, ato na i-black and white. Okay ra ay naor mo po nimo sugaw. Pud halata. Highlight. Goy ay. Ano, buti nyo ka? Ang katag buhi. Mga gaon, palog yun. Ato na yung usbog isa. Kay matay mo sukol man. Wag yun. Wag yun ma-discover, gaon. Oh, kaya plong. Grabe flow. Mga gaon, okay na na eh. Mga gaon, ikaduhang iting. Ang ano na. Grabe ka una pros itom eh. Asa na ngaon ito? Tabaw. Mga gaon, lidik na. Wow!